Sugda na nato mga kigsunan ang pagpabarog sa ato ang affirmative side. Pusbon ko pagbasa sa tema, pamatud-an nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran, sumala sa Biblia og referensya. Brad Patrick, andam na bakas pagpamatuod. Salamat kayo, Mr. Moderator. Salamat kayo sa tanan nga naminaw. Unya ako sa affirmative, mao akong papel mao ang pagpamatuod na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang tinukod mao ang sukaranan sa kamatuoran. Mao na among topic og debatihan karon na kining Iglesia Katolika Apostolika Romana sukaranan siya sa kamatuoran. Usa ko affirmative na mo mapanutuod ani. Unya ang akong kaatbang usa ka negatibo. Aning pagpamatuod ako. Kung doon na gani ko'y di pangisgutan pero wa niya buka, wa niya samuka. Nagpasabot ana wa maguba ang maong gipabarog. Mao na siya ang papel sa negatibo. Unya karon pag-ingon sa topic nga pamatud-an ako Iglesia Katolika Apostolika Romana, ang buot na kong pasabot ana mao na gitawag sa kadaghanan nga Catholic Church. Mao sa gitawag sa kadaghanan nga Roman Catholic. Kung doon na gani hisgutan nga mga referensya, Roman Catholic mao na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kung doon na gani ko referensya nga gamiton maghisgot og Catholic Church, mao na ang San Iglesia Katolika Apostolika Romana. Unya unsa may akong dugang nga pamatuod na kining Iglesia Katolika Apostolika Romana sukaranan sa kamatuoran. Mao nay usas na tos di pamatuod. Karon unahon ako gamit kining gitawag og Salmo kapitulo 127 verse 1. Niingon diya, kawang lamang ang balay na dili tinukod sa Ginoo. Kung ang usa kuno ka balay kawang lamang siya kung dili tinukod sa Ginoo. Karon ang pangutana, 1 Timoteo 3:15. Dunay balay sa Dios, mao ni balay. Dunay balay sa Dios, sukaranan sa kamatuoran. Karon ako ning ipaybaw ni Brad Ralph nga nigamit og Salmo 127 verse 1, dili kay wa ko niingon nga basahon dia ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sukaranan sa kamatuoran. Mabasa pa dia sa Salmo 127, basi mo ana niya na siya si Brother Ralph. Kaning debate dili ni litra po litra, dili ni kwan mao bitaw na hitabong debate kay way na hitabo nga mabasa litra po litra suma sa among tema. Nigamit og Salmo kay pagpamatuod na kawang lagay ang balay. Dunay balay nga gisgutan na tukuron Ginoo. Ari dayon ta sa 1 Timoteo 3:15. Unsa may nabutang diya? Ang balay sa Dios mao ang iglesia tukuranan sa kamatuoran. Unsa dining balay sa Ginoo? Iglesia sukaranan sa kamatuoran. Balay sa Dios day unya karon nigamit man kog 1 Timoteo 3:15 basig mangutana niya nako kaatbang si Brother Ralph napay mabasa diya Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Basig inaana niya kung mangutana gani si ana nagpasabot ana bankrupt ang tanan niyang rason. Bankrupt ang rason kung mangutana ka kanang asa mabasa Santa Iglesia Katolika Apostolika. Mugamit kani kung bersikulo usa ka bersikulo kung mangutana gani siya asa mabasa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sukaranan sa kamatuoran. Kan bersikulo asa basa? Muana siya bankrupt na kung mangutana inana. Kung mangutana mugamit ko referensya. Mugamit ko referensya gani ina moingon na siya asa mabasa Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Bankrupt na kung mangutana ka inana. Muna akong ipahibaw daan sa tanan. Kay ang papel sa negatibo mao ang pagguba sa unsay akong gipabarog. Nigamit og Salmo 127:1. Ang purpose na dunay balay. Kawang naman yung balay kung dili Ginoo ang nagtukod. Unya kining balay naa sa 1 Timoteo 3:15. Ang balay sa Dios sukaranan sa kamatuoran. Unya kining iglesia dili ni matawag og scripture. Kay balay man wa may magtapong ang balay sa Dios mo scripture. Mao na dili siya may tabo nga kining iglesia nga sukaranan sa kamatuoran, scripture ni. Kay ngano man balay sa Dios man. Kanus man nahimong scripture ang balay sa Dios.
Mao na siya. Mao na atong gigamit. Unya karon sunod. Unsa may ngano man nga ang iglesia, ngano man ang iglesia nga kining sukaranan sa kamaturan nga diskutan sa sorry. Stop that matibot. Sunod. Sunod. Kini bang iglesia nga gisgutan diya sa 1 Timoteo 3:15, iglesia nga sukaranan sa kamatuoran. Unsa man ngano man ning iglesia, unsa man ning iglesia o kinsa man ning iglesia o unsa ning iglesia nga sukaranan sa kamatuoran. Atong gamiton una, iglesia ni sukaranan sa kamatuoran kay kani tinukod ni Kristo. Mao na silangan nganong iglesia nga sukaranan sa kamatuoran kay tinukod ni Kristo. Mao na usas mga hinungdan dili man sad pwede nga iglesia na nga sukaranan sa kamatuoran pero dili tinukod ni Kristo. Uy, dili na pwede kay dili na sukaranan. Kinahanglan ang si Kristo man ang source of truth, siya ang tinukdan sa kamatuoran. Mao na siya mao hinungdan sa kamatuoran nga gisukaranan sa iglesia. Karon kinsa may nagtukod o hinungdan nga nganong ang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran sukaranan man sa kamatuoran, nganong ang iglesia sukaranan man sa kamatuoran? Tungod ang rason nga ang iglesia sukaranan sa kamatuoran kay ang rason si Kristo ang nagtukod. Mao nay usas mga rason. Karon unsa may gitukod ni Kristo? Unsa may gitukod ni Jesucristo? Ang gitukod ni Kristo suma sa referensya nga akong gigamit usa ka kamatuoran gyapon. Word Almanac and the Book of Facts. Ang Word Almanac and the Book of Facts ingon, Roman Catholic founded by Jesus. Aun sa dining Romano Katoliko, gitukod ni Jesucristo. Katubang tinukod ni Jesucristo. Mao ba tong sukaranan sa kamatuoran? Mao. Kay walay sukaranan sa kamatuoran nga iglesia kundi si Kristo ang nagtukod. Kinahanglan si Kristo ang nagtukod. Unya unsa nganong sukaranan sa kamatuoran? Kay si Kristo ang nagtukod. Unsa may gitukod ni Kristo? Roman Catholic. Mao na nakaingon ko na ang Iglesia Katolika, Apostolika Romana, mao na ang tinukod ni Kristo. Mao na sukaranan sa kamatuoran. Kay kanang Iglesia Katolika tinukod ni Kristo. Mao nang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran. Basin unyang mangutana kung mag-asa man na sa World Almanac ng Book of Facts nga Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana sukaranan sa kamatuoran. Kung mangutana gali siya ana, nagpasabot ana nga bankrupt siya ana. Muna di siya nga mangutana og litra po litra kay tungod ang debate dili ni litra po litra. Kung dili usan ni kapamatuod base sa referensya nga gigamit pagpahibaw sa kadaghanan o base sa Biblia. Unya dili ni sa wa mi nagdebate litra po litra kay wa sa topic. Sunod, akong iklaro nga ang Santa Iglesia Katolika o Iglesia Katolika Apostolika Romana nga diha sa among topic nga gigamit mao nay akong gipasabot na sa kadaghanan Roman Catholic. Mao na siya. Catholic Church, mao na siya. Karon, kana bang Roman Catholic tinukod ba ni Kristo? Tinukod ni Kristo. Una kana bang gitukod ni Kristo sukaranan ba na sa kamatuoran? Sukaranan sa kamatuoran. Klaro kayo na pamatud-an ako kining iglesia nga gitukod ni Kristo sukaranan sa kamatuoran. Ang pangutana kay ang iglesia nga gitukod ni Kristo sukaranan mas kamatuoran. Unsa mang iglesia ang gitukod ni Kristo? Roman Catholic. Kay ang Roman Catholic man ang tinukod ni Kristo. Nagpasabot ang Roman Catholic sukaranan sa kamatuoran. Klaro kaayo og tinaw kaayo sa pagka-explain nga nganong unsay hinungdan nga ang iglesia sukaranan sa kamatuoran kay kini tinukod ni Kristo. Unsay ilhanan, unsay basihan ug unsa may timaan nga unsay gitukod ni Kristo? Roman Catholic. Roman Catholic ang gitukod ni Kristo. Mao nga ang Roman Catholic sukaranan sa kamatuoran.
dili angay mangutana akong kaatbang sa litra po litra, unya ang papel sa negatibo kung unsay akong gipabarog, diha siya mangutana. Kung outside sa topic, outside gina. Unya diha lang ko kutob, laot nga makuha. Unya ang kanang 1 Timoteo 3:15 diha, dili na scripture, kay tungod balay man sa Dios, nabiskot magbalay sa Dios. Mao na nga ang akong gigamit ng verse, dili ko pangayuan og litra po litra asa mabasa sa Iglesia Katolika Pasilita rin kay nga naman di man di debate suma sa litra po litra. Kung mangutana gani siya na bankrupt ang maong rason. Og daghang kay salamat og akong ihatag balik sa moderator. Daghang salamat, Bro Patrick. Giwib niya no ang 3 minutes o 50 seconds. Salamat ko, Bro Patrick Gulani, usa ka Roman Catholic Church sa imuhang pagpamatuod nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran sumala sa Biblia referensya. Kunya 10 minutos bro. Kunya anhin nata sa cross examine ni Bro Ralph Chavez. Pwede na gunita ni Bro Ralph. Okay. Bro Ral, ready na ba ka sa imong cross-examine? Ready na bro. Okay. Bro Patrick. Ready bro. Go ahead bro. Okay, daghang kayong salamat Mr. Moderator. Unang pangutana, matod mo nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo, maog yun ni nga iglesia ang haligi og sukaranan sa kamatuoran. Pangutana, kanus ama nahimong haligi og sukaranan sa kamatuoran ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Categorical Mr. Moderator. Kanus dili siya katulad. Sige. Kanus aman. Award. Ang pangutana kanus kuno ang Santa Iglesia nahimong haligi o patokaranan sa kamatuoran. Mao ni akong tubag, mao ni akong disclaimer niya. Ang Iglesia Katolika Apostolika Romana nganong siya ang haligi sa haligi o sukaranan sa kamatuoran kay siya ang tinupod ni Kristo sumasabok Word Almanac and the Books of Acts nga ang Roman Catholic tinupod ni Kristo ug ang tinupod ni Kristo sukaranan sa kamatuoran. Natubag ang pangutana, daghang salamat mo. Objection po Mr. Moderator. Ang akong pangutana, kanus ama na himong haligi og sukaranan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kanus wa ko mangutana sa Word Almanac. Moderator sana. Ang pangutana ni Bro Ral natubag na, kay di mo na si categorical, kay di mo na yes or no. So natubag na ang pangutana, proceed ulit pangutana Bro Ral. Akong balik ko Mr. Moderator, makahatag ba siya unsang tuiga na himong haligi og sukaranan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? Tubag, kaligong tubag. Bro, ikaw pangutana bro. Tubag. Mao ni tubag. Tapos ang Santa Iglesia Katolika Apostolina nahimong sukaranan sa kamatuoran sa diha kining gitukod ni Kristo. Sa dihang gitukod ni Kristo, nahimo siyang sukaranan o kamatuoran. Unya ang pangutana niya kanus ang tuig. Wa ko nagisgot og unsang tuig da. Mo na di siya angay mangutana. Next question. Objection po Mr. Moderator. Dili pwede nga di siya makahatag og unsang tuiga kay nagkamatuolan na kasi mong iglesia nga wa ka kiba unsang tuiga. Sumo na akong objection. Makahatag ba siya og unsang tuiga na himong haligi og sukaranan ng Iglesia Katolika Apostolika Romana? Last time no. Ang pangutana bro, natubag na siya ang moderator ni Rol nga proceed og lain pangutana, ikaduha ning pangutana wala magisgot og tuig. Muna niya na kung proceed na lain pangutana kay natubag naman na niya, kay ang iya tubag katumag iyang pamanayan. Ang ako tubag bro, ang karon ba, ang tubag kanus asya na himong sukaranan sa kamatuoran ang iglesia, ang itinukod ni Kristo kay Iglesia Katolika. Sa dihang gitukod. Una, pero di ka angay mga tanas tuig, wa ko na pabarog og tuig. Wa mo na pabarog. Sa dihang gitukod. Una, ako tubag. Next. Okay, matod nimo na himong haligi og sukaranan ng Iglesia Katolika sa diha nga natukod. Sa wa pa matukod ang Iglesia Katolika, buti mo ipasabot nga walay haligi og sukaranan ng kamatuoran. Duna o wala kategorikal. Sa dihang gitukod ni Jesus. Objection Mr. Moderator. Kategorikal. Atong balaod sa iba. Sige. Akong balik ko ng pangutana Mr. Moderator. Naa kanang yes or no. So balik ka Balik. Okay. Sorry. Matod nimo nga nahimong haligi og sukaranan sa kamatuoran ng Iglesia Katolika sa diha nga gitukod. Akong pangutana mauni, sa wala pa di ay matukod ang Iglesia Katolika Apostolika Romana ug wala ka mahimong sukaranan og haligi sa kamatuoran, wala ba di ay haligi o pundasyon ng kamatuoran? Tubag. Wala pa kay way mabasa sa Biblia. Ang mabasa sa Biblia sa panahon ni Timoteo, ang gibutan nito, Iglesia, way mabasa sa Biblia, wala. Ako tumaga, wala. Kategorikal na. Wala pa.
Kaya sa pag-abot, nganong wala pa? Kaya ang diskutan na sa Biblia, sa panahon na sa New Testament, ang haligi o kamatuoran, haligi o sukaranan sa matuoran, ang iglesia, panahon na sa mga apostolis, kaya ang Espiritu Santo niabot, pagdahil, ang Espiritu Santo nagtunlos kamatuoran, tibok kamatuoran, panahon na nisaka ni Jesus. Ang Espiritu Santo, 16, 12, 13. Kaya ayaw ko pangitaan ng 16, 13, asang basa ng Iglesia Katolika na. Akong gigamit na kay tungod, niabot ang Espiritu Santo nagtunlos, tibok kamatuoran, panahon na sa... Okay, matod nimo wala ka. Mabasa ba nimo sa kapitulo ug bersikulo sa Biblia nga sa wala ka matukod ang Iglesia Katolika walay haligi og sukaranan kamatuoran? Mabasa o dili? Kaya ito ba? Dili mabasa, ang mabasa nako na ang Iglesia Katolik, ang Iglesia sa balay sa Dios, sukaranan sa matuoran mao Iglesia Katolika. Katong panahon wa pa natukod ang Catholic Church. Wala. Yan na kung mabasa mo na ang ayaw pangutana o mabasa. Wa ko niya nga basahon ako. Mao na sunod nga pangutana. Okay, so uyo na day ka nga dili gid ay mabasa. Ang unsa may dili mabasa? Ngayon ani siya. Ako tubag ako karohon. Ikaron ako. Ang tubag nako ang mabasa unsa mabasa? Ang Iglesia nga balay sa Dios sukaranan sa kamatuoran. Unsa na iglesia? Catholic Church. Mabasa na to sa referensya o Biblia nga atong gigamit. Ang imo pagkutana, way mabasa sa Old Testament. Kaya wala pa man natukod mo ni anak ko way mabasa diha sa Old Testament. Uwasa ko niingon, nabasahon ako litra dito sa Old Testament. Ang imo ipagkutana, ang imo pagkutana asa, napa kay mabasa? Wa ko mabasa sa Old Testament, pero na ako mabasa iglesia sukaranan sa kamatuoran. Okay, kung ako mabasa nga doon na iglesia sa Old Testament, ang kuno nimo nga namakaka. Ang kuno nako kung si Kristo nagtukod, sige. Okay, kung mabasa na ako sa Biblia lagi. Old Testament. Kung mabasa na ako sa Biblia nga diha na iglesia before ang Roman Catholic Church, ang kuno nimo nga namakaka. Basta si Kristo ang nagtukod. Kung dili si Kristo, basig Hindo na. Wa ka gibaw. Basig mga sintuisim na. Basig mga pagyadya, panahon ng Moises. Ang ako ana, basahin ko basta si Kristo ang nagtukod, kaya ang amua, Kristo ang nagtukod. Kung dili na Kristo, ayaw na lang na ibasaha. Okay, di man ipabasa Mr. Moderator, sunod pangutana. Kani bang simbahan nga haligi og pundasyon sa kamatuoran, laglagon o dili laglagon? Categorical Mr. Moderator. Laglagon o dili laglagon? Ang haligi og sukaranan sa kamatuoran? Laglagon pa o dili? Ang Santa Iglesia, kani bang haligi og iglesia nga haligi og sukaranan sa kamatuoran nga tinukod ni Kristo, laglagon ba o dili? Way mabasa nga laglagon, kay ka tinukod ni Kristo. Kaya niingon, basta tinukod ni Kristo, amot sa ng iglesia, basta malaglag na, kaya basta tinukod ni Kristo, dili malaglag, kung way mabasa, basahin lang ko, basta tinukod lang Kristo. Okay, giangko na bayan mo karon nga ang Iglesia Katolika mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo unya kining gitukod ni Kristo mao'y haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nangutana ko nimo laglagon ba o dili laglagon? Kung ako mabasa litra por litra Roman Catholic Church laglagon o yun ka nga dili gani mao nga iglesia nga gitukod ni Kristo. Maoyon ko basta mabasa nimo nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo mao'y laglagon kanang gitawag og boy nga sukaranan. Objection ko Mr. Moderator. Ako klaro ba? Sige, objection niya mo clarify ko. Objection, hilot sa ta. Okay. Nangutana man gud ko niya nga kanibang iglesia Katolika Apostolika Romana nga iyang gipamatud-an karon nga haligi pundasyon sa kamatuoran, laglagon ba o dili laglagon? Ang iyang tubag dili kuno laglagon basta iglesia nga gitukod ni Kristo. Karon kung akong mabasa litra por litra ipabasa sa moderator Roman Catholic Church admitted juga nga gitukod ni Kristo. Kay Roman Catholic Church man laglagon, pildi na ka. Objection na, di ba? Objection gani. Clarification to. Clarification. Counter. Now counter. Mao na siya. Ang iyang pangutana, ang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran basta tinukod ni Kristo, mabasa niya basta tinukod ni Kristo, laglagon. Pero ang pangutana niya, Roman Catholic, ato pa ng sosiyon, tinukod ba ng Kristo? Kaya kung di na tinukod na galing dalang Roman Catholic, muna ako ng sosiyon. Ang masamuod ayun ko. Muna nga, ang ako basta iglesia kayo sukaranan sa kamatuoran niya, tinukod ng Kristo, way lali sila, basahan mo, mapili ko. Kung makabasa ka, malaglag, basta Roman, basta iglesia nga tinukod yung Kristo, basta Roman Catholic na nga,
Okay, objection ko, Mr. Moderator, balik ko sa objection. Diyan ko nalagi nimo nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Bugaw mo, sinuon natin nga daghan na Roman Catholic Church gitukod si Kristo. Kaya nangita mga word for word founded by Christ. Karon akong pangutana ba? Laglagon ba o dili laglagon? Yung kadili laglagon. Kung ako mabasa, Okay, objection ko mo dito ra kay i-clarify na ko. Objection mo na ni Moral, unsa may imong objection? Balik objection, Mr. Moderator. Ningo man siya nga dili ko no laglagon. Kay gitukod ba ni Kristo? Kung mabasa nako letra por letra Roman Catholic Church. Lisod po kayo yung kagdi ni tinukod ni Kristo nga Roman Catholic Church man. Laglagon, pildi na ka. Mo na yung objection. May objection ako, clarification lang. Counter, Oo na, may counter. Mo na siya. Ang among gisgutan, ang akong gisgutan, katong iglesia nga sa paranan sa utaran, katong gitukod ni Kristo. Mo na ang gisgutan. Kunya, ang ato sang gisgutan, na Roman Catholic, katong Santa Iglesia Katolika, Apostolika, sumasa kapit, tinukod din ni Kristo. Mao na, kung ang imong Roman Catholic, di na tinukod ni Kristo, nadara na saan. Iso na, tinukod na ng Kristo. Iso na. Ikaw ra naging una pa matuod karon nga ang Roman Catholic Church tinukod ni Kristo. Admitted na ka na. Kaluap man eh. Oh. Paano man siya premise Mr. Moderator? Oh, ikaw na Ikaw na objection, dili ka pwede pa mga tanan to. Kung objection. basta mo premise yan, walay komentaryo. So, ang imong buhatong rural, pangutana. Sige, pangutana. Okay, so doon na di ay Roman Catholic Church na dili tinukod ni Kristo. Dili na kauban na mo. Mo na tubag. Kung doon ay Roman Catholic Church na nagamit sa ngan, na dili tinukod ni Kristo, dili na kauban na mo. Basta ang amo, tinukod din ni Kristo. Maog na, kadaghan na karon daghan na mabalita lang gani Roman Catholic Church, dili na tinukod, lahi ang nagtuod. Mo na kung Roman Catholic gani na tinukod ni Kristo, amo na. Basahin ko diha na kanang Roman Catholic na laglagon tinukod na Kristo kay kundi na wa gyapon. Okay. Ay, Ang tangi ko, ha? Hindi na sabi dito ko, boss. Makuha siya manaog dyan. Luog siya. ilan na dong? 2 minutos na. Ang giklaro lang rural na ang kinahanglan ang imong pasahol kadtog yung katong imong gingon nga naglagon ang ipabasa ni Ibro ay pakuha sa Ibro Patrick kadtog yung gitukod ni Kristo basahan daw diha nga naglagon mo man Ibro Patrick dahil tinukod ni Kristo. pangutana na naglaim brother. Okay, akong balikon, Mr. Moderator. Akong balikon. Ikaw ba ni nagpamatuod karon premise na Mr. Moderator ha? Nagpamatuod ka karon nga basta Roman Catholic or Catholic Church. Objection man dito. Wala ko ni term basta. Wala ko ni Okay. term basta. Roman Catholic Church or Catholic Church, matod pa nimo tinukod na ni Kristo. Basta tinukod. Karon gidukod ti ka. Kung mabasa nako letra por letra Roman Catholic Church, laglagon, ang tunon ba nimo nga kani nga iglesia dili mao nga iglesia nga gitukod ni Kristo? Ang kuno nimo dili. Tubag. Dili na nakuha ang kunon. Kaya di man ka na tinukod ni Kristo. Kung dili, ako tinukod ni Kristo mo, ako ang kunon. Kana di man na tinukod ni Kristo. Sunod ang utana. Kani bang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo, tawgon og Babylonia o dili? Kategorikal, tawgon o dili? Kanibang Catholic Church, tinukod ni Kristo. Tawgon ba ni Babylonia? Ang tubag. Objection ko. Bakit? Uy, mauna. Objection moderator. Ayo, kaya nga naman. Kaya ba ato maglaro ko bro. Objection. Wala sila di ba mo objection di ko? Ina na pati. Oh. Hanglan ang inyong pangutana dili mo gawa sa Oh. tema. So ang tema pamatutan na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao'y haligi og sumalanan sa kamatuoran. Sumala sa katiyang iglesia. Ano ba pagana ba? Dapat ang inyong pangutana subay lutas sa Okay. tema. So wala Okay. sa tema ang Objection. Objection, Mr. Moderator. Objection. Nangutana man kay kunya karon premise nga kanibang iglesia nga gitukod ni Kristo nga maoy haligi og sukaranan sa kamaturan nga imong gipamatudan laglagon o dili laglagon itubag mangani ka. So karon nangutana ko nimo kanibang iglesia nga haligi og sukaranan sa kamaturan nga imong gipamatudan karon tawgon ba og Babylonia o dili? Tawgon o dili? Kategorikal. Ay, Iyan na lang ang uro. Ayaw lang na okay. Dali kay mako. basta masabod eh siya. Dili matumong ba rin? Mo niya, i-objection man ko. Mo niya, objection moderator ha. I-clarify na ko. Inalis ya. Wala man ta magdebate kung tawgon ba ni Babylonia. Unya, mao na gapon kung ako ra isumbalik,
di gapon ini mo matubag, di gapon ma-explain kay ngano man objection ako, mao ni, wa man kay mabasa nga ang Roman Catholic na tinukod ni Kristo, tawgon ang Babilonia katong tinukod ni Kristo. Makabasa ka na, hindi ko ni debatiya, kundi ka makabasa mao ra. Mao na niya ko ni object ko kay ngano man wala na nasa timar, tawgan na dinhi day. Ang imong gupon, hinibang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili ani iglesia nga sukaranan sa matauran, mao ra na imong gupon, dili ba o? Mao na, dili o. Mao na na, naabot ang tas Babilonia ni. Okay, clarification, Mr. Moderator. Ang inyong pangutana, super. So, tima lagi. So, ang inyong pangutana, wala na sa tima. Kay Clarification. So, ang ato lang, agay clarification. Okay, clarification. Nangutana ko subay gyud sa tema. Kani bang iglesia nga imong gipamatud-an karon nga haligi og sukaranan sa kamatuoran tawgon bag Babilonia o dili kategorikal na. Kay kung gitawag og Babilonia, di na mao nga iglesia. Objection moderator ha, kaya atong respetaran ang atong rules. Kay kuan man, mawitan ni unlimited man ang rules daw. Mawito sila may nag-ingon na ako, wala gyud problema. Mao di ang objection ako. Wala may nagdebate sa ganay. Kaya ang iyang pangutana gud, tawgon ba ni Babilonia? Wala tayong debate. Ang imong papel, bukon nimo nga kining Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili ni siya ang sukaranan sa maturan, naunay bukon nimo. Sa iyo lagi nagsagton nga ang ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili ni sukaranan sa maturan. Kaya nga naman, bukon nimo akong ipabarog. Okay. Mao na. Okay, sunod pangutana. Matod nimo walay tawganay. Suos mo na nako pangutana. Ang Kani iwa, bang iwa. Iglesia Katolika Apostolika Romana, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, nga imong gipamatud-an karon nga haligi og pundasyon sa kamatuoran kung sukaranan nganlan ba o Babilonia? Hadlok man ka sa word tawgon. Nganlan ba o Babilonia? Kategorikal nganlan o dili? Objection na sa tapos dito ha. Kay siya mo ginagawa ni rules. Unlimited objection. Mana siya, inani siya. Wa may nagdebate ngalan-ngalan. Wa may nagdebate mo ngalan ba ni kuan ang Babilonia. Ang akong punto ba, bukani kining Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, sukaranan sa kamaturan, bukon nimo nga dili ni sukaranan sa kamaturan. Okay, sunod pangutana. Ayaw nang ingalan-ngalan. Buka ba nga dili siya sukaranan sa kamaturan. Wala na. Last pangutana, last. Okay, matod pa nimo, dili tawgog ngalan, wa kay ngalan-ngalan kag isutan dinhi. Nganong nagpamatuod man ka nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga ngalan man na. Karon, kubag, way nabutang yastima nga ngalan. Ang akong gibutang pamatud-an ako, Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana. Kana bro? Okay, salamat. Salamat sa duha ka panig no sa Second Evidence o sa Roman Catholic Church. Okay, unya salamat sa inyong mayniton nga pangutana o tubag no. Unya anhi na sa ta sa negative side sa iyahang pagguba sa tema nga gipabarog sa affirmative na pamatud-an na ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao'y haligi og sakaranang sa kamaturan. Rural, imo panahon. So daghan kayong salamat Mr. Moderator, tinahod nga moderator. Daghan kayong salamat Bro Patrick Bulani, ako mingan ko. Kapila na ni magabot ana. Daghan kayong salamat Bro Clyde, Dong Apolinario, nga Justin Hian, ug sa tanan nga mga higalag, mga kahigalaan dinhi. Salamat kayo sa paganhi. Labaw sa tanan akong gipasalamatan si Kuya John Dihito. Daghan kayong salamat kuya sa imuha nga suporta. Nining tungura mga higala, nagkatawa ko sa ako nga tinangga nga kaatbang. Matod pa niya, wa man ta magisgot diri og ngalan. Pero inyong nabantayan, nagpamatuod siya ng Iglesia Katolika Apostolika Romana kung Roman Catholic Church, imposible kay di na ngalan oy. Nangutana gani ko nga kanibang Roman Catholic Church nagpamatuod biya siya nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Unya nangutana ko niya kanibang iglesia nga gitukod ni Kristo nga imong gipamatud-an karon nga maoy haligi og sukaranan sa kamaturan, laglagon ba o dili laglagon? Ingon siya, pumabasa nimo nga kana nga iglesia World Armana kaman. Unang Timoteo 3:15. Kani manggod, pahom-haom ra na nila. Di yun na sila. Ato ning tanawon mga higala. Ang unang Timoteo 3:15, kung ato ning iatras, naripadulong sa iyahang mga bersikulo 1, di yun ni haom sa Roman Catholic Church. Ako ning basahon. Ato ning tanawon bi. Unang Timoteo kapitulo 3, bersikulo 15, atong sugdon sa bersikulo 1 nagtupadulong sa 5. Atong tanawon na kung muhaon ba nga sila ni? Ingon dire.
Ang title ani kinsa ang angay nga katungdanan sa pagkaobispo, sa uban nga termino church leader. Ingon dere, kasaligan kini nga pulong kung adunay magtinguha sa katungdanan sa pagkaobispo. Ang iyahang ginatinguha maoy usa ka buluhaton nga hamili, ug ang obispo kinahanglan dili madlungon og siya usaray asawa. Naghisgot ni og mga church leader na kinahanglan nga ang pangulo sa iglesia usaray asawa. Ang inyong pangulo di ay mga asawa di ay na, wa man ay asawa. Buti pasabot na dili gyud mo muhaon. Di gina kamo. Angkon-angkon ng inyo. Makabasa gani mo iglesia nga gitukod, kami na. Makabasa gani iglesia haligi pundasyon sukaranan sa kamatuoran, kami na. Pulos na lang mo pangangkon. Tanawan nato mga higala, diri sa maong version sa Biblia, nasulat ang unang Timoteo ni Pablo, gibanabana ni sa inyo gihapon ning Biblia. Namatod ka ni Pablo, nasulat ni 64 ngadto sa 68 AD. 64 ngadto sa 68 AD. Atong tanawon ni. Kung sa gingon diri. Timoteo. Kung sa libro ha, bro? Okay. Bulgata. Bulgata. Ingon diri. Tanaw na to, na may introduction diri. Ang unang Timoteo gisulat ni San Pablo sa panahong nasod gikan sa unang ngadto sa ikaduha niyang pagkapreso sa Roma. AD 61 to 66 di ay. Mato ba diri? Unya, ang ikaduhang Timoteo sa AD 66 kon 67. Karon, ang usa ninyong kalibro nagsulti matod pa dinhi na in history the word Catholic was first used by Saint Ignatius 110 AD na. Samantalang ang unang Timoteo 61 to 67, 61 to 64, ang ikaduha 64 to 67 AD. Dili gid muhaon na kamo. Sumala pa din nga naman 110 AD humana ang Biblia. Buti pasabot nagpahaom-haom ra gid nga akong kaatbang. Igo ra nagpahaom-haom di gid ay tinuod. Pulos lang pangangkon. Ikaduha mga higalag mga kaigsuonan, basig mingon ni siya, uno sa may sukaranan, simbahan or Biblia. Wa ra bagi ko misgot og Biblia. Nganuman isip negatibo, ako ram tukion nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili gyud na mao nga iglesia. Nganuman na ako'y basihan, unang-una gitawag og Babilonia. Ang Babilonia sa Biblia laglagon sa Dios. Na bagay iglesia nga haligi pundasyon sa kamaturan, tawgon og Babilonia. Mauna nga nakaingon ko nga dili gyud na mao nga iglesia ang haligi og pundasyon sa kamaturan. Ikaduha nako nga rason nga dili gyud na ang Roman Catholic Church. Ang unang Timoteo 3:15 wa gyud na magisdot og Roman Catholic Church. Pangangkon, pangagpas lang na. Pulos haka-haka ba? Bisag way mabasa, ipangdugtong ang World Almanac, magakutlo og bersikulo sa Biblia, idugtong na kanina, pero dili di ay. Mauna nga niining tumura mga higalaw mga kaigsunan, kamo na di mag-igo kung ang gisulti sa affirmative, tinuod ba? Kay wa gyoy mabasa nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana sa usa ka teksto o bersikulo sa Biblia maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran, wa gyud nay mabasa. Ang gihimo sa akong kaatbang iyang gidugtong-dugtong mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Tanawa din niyo. Kani siya katong bugata ni The Illustrated Bible Dictionary. Kung ato ning tanawon, mingon na naabay mabasa diha nga dili. Adili gyud mabasa. Kaya may word Roman Catholic Church haligi og sukaranan sa kamatuoran, mauna nga dili gyud mabasa. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan. Basig ninyo ni punta na ba? Mabasa ba diha nga ang Roman Catholic Church kung Iglesia Katolika Apostolika Romana dili maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran? Honestly, dili gyud mabasa sa bersikulo sa Biblia kay ang Biblia wala maghisgot og Roman Catholic Church nga maoy haligi og pundasyon sa Biblia. Mo nang di gyud mabasa. Mga kahigalaan ug mga kaigsunan, atong tanawon ha, kay duha may balas siyang tima. Nagkamatuod siya ng Iglesia Katolika kung Roman Catholic Church founded by Jesus Christ, at the same time iyang ipamatud-an nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Matod ba dinhi church?
There is sa iyahang page 283. Ingon diri. The English word church is derived from the Greek adjective kyriakos as used in some such phrase kyriakon duma or kyriaki oikia, meaning the Lord's house, a Christian place of worship. Church in the New Testament, however, renders Greek word ecclesia, which mostly designates a local congregation of Christian and never a building. Tanawa, subakan ni inyong libro. Kinatibukan, makabasa lang mga Kristiyanos, kami na, makabasa lang Biblia, amo na, makabasa og iglesia sa Biblia, wa gilain, iglesia Katolika, Apostolika, Romana na, pulos na lang yun pangangkon, mga kahigalaan o mga kaigsunan. Bisag wa yun gitudlo sa Biblia, ng iglesia Katolika, Apostolika, Romana, mao ang haligi og sukaranan sa kamaturan, walang-wala yun na gitudlo sa Biblia. Atong tanawon, kining usa ka libro nila, aton ning tanawon, Signs of the Times, ang imprimatur ani, ako lang yung basahon, taod-taod, para nga, kay bubura tayong oras, 15 minutos ra. Diri sa pahina 119, ingon diri, what happened after Edict of Milan? Clarification lang, ang Edict of Milan, usa ni ka meeting ni Constantine o Licinius sa tuig 313 AD. Naagapon sa maong libro. Ingon diri, what happened to the church after Edict of Milan? Tradition says, ingon diri lang ko dito, after death, Rome's bishop became the most important of all bishop. After sa meeting ni Licinius o ni Constantine, ingon diri, he is called the Pope. This is the start of the Roman Catholic Church. Nga ang Roman Catholic Church or Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo at the same time haligi og sukaranan sa perting sayanga perting bugata sukaron ako paging padayunan inyo nang nasayran nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana kung Roman Catholic Church dili gyud ay mao nga iglesia ang haligi og sukaranan sa kamaturan nga naman matod ka sa inyong Biblia inyong version sa kamatuoran mao nga bisag kinsa nga abli og matinud-anong nangita sa kamatuoran o bisan kinsa nga magkinabuhi sa kamatuoran iyaha ang akong mga pinangga nga kaatbang grabe ra gid pod ka pangangkunay ilaha tanan sila gitukod silang iglesia nga haligi pulos lang gyud pangangkon pero matod pa dinhi si Kristo kuno matod pa inyong Biblia ingon dere si Jesus nianhi isip saksi sa kamatuoran sa atubangan nila ako balikon si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila sa relihiyon makatoliko o uban nga atong gikaatbang nianhi siya isip hari sa gingharian sa kamatuoran nga mao nga bisag kinsa nga abli og matinud-anong nakita sa kamatuoran magkinabuhi sa kamatuoran nga mao si Kristo iyaha tanawa mga kahigalaan o mga kaigsunan bisag unsa pa imong pundok sumalas ilang Biblia basta nagkinabuhi ka nga dunay Kristo si Kristo na'y mag-igo nimo pero kaning mangangkon nga Roman Catholic Church kami na ang iglesia nga gitukod ni Kristo delikado na pero kung nagkinabuhi ka karon nga makapahimuot sa Ginoo mga kahigalaan o mga kaigsunan sumala ka sa Biblia iyaha ka sumala sa gitudlo sa Biblia karon ato paging lakbitan matod pa din magyapon nga Biblia nga ang simbahan nga sakop ni Kristo mao ang simbahan nga nagtuman sa sugo or kabubuton ni Kristo kamo nagtuman diay mo din lang kumisgot ana pero sumala sa inyong mga referensya nga ang simbahan nga sakop ni Kristo mao ang simbahan nga nagtuman sa kabubuton o nagtuman sa sugo ni Kristo dili diay ngalan basihan ang Roman Catholic Church mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo kung tinuod ba nga kani nga simbahan mao ang simbahan nga haligi og sukaranan sa kamaturan kapitulo laway bersikulo dila wa gyoy nabasa gani ang ilang mga referensya nagkasungag na kinahanglan na iyang barugan karon ang
ang libro na akong gipangdala na after Edict of Milan, this is the start of the Roman Catholic Church. Sumala sa inyong Biblia o referensya, mga kagalaan o mga kaigsunan. Salamat, mayong hapon kanatong tanan. Salamat, Bro Ralph, sa inyong negative stand sa pagguba sa maong tema. Kunya, karon, dili na ba ka, Bro Patrick? Sa pagpaputana, Bro Ralph? Ready na mo? Okay, Bro Patrick, kung ready na ka, sugod imuhang oras. Salamat kayo. Tinukod ba na o dili? Ikaw may nagpamatuod nga kana gitukod. Nisupak lang ko nga kana siya, dili gyud ang Roman Catholic Church. Muna itong objection, Mr. Moderator. Tansa, yung objection ni Cristo o dili. Bagal ko na. Okay. Para niyam ni Mr. Moderator, di man para nako. Mao lagi ni. Nisupak ko nga kana wa ko isupak nga kana nga iglesia gitukod ba ni Cristo, di ko na supakon. Dili ko ni supak, dili Roman Catholic Church na man, laglagon gani, gitawag gani Babylonia, hadlok man gani kay Idiga, ipabasa pa nako nimo litra por litra, laglagon gitawag og Babylonia. Mao na nga oyon ko sa akong pagsabot, supakon ako ang imong pagsabot. Kamaturan, katong libro akong gigamit ba? Batak o kamaturan, nga katong nalingon dito, Katoliko, tinukod ng Kristo. Eto bag, kamatuoran para nimo. Kamatuoran na para nimo kay imo man ang source, negative man ko. Kamatuoran para nimo, pero hinumdumi nga ang imong referensya dako og diferensya sa Biblia. Ang imong referensya diferensya sa Biblia. Kaya ang imong referensya maoy nagnalan, samantalang ang Biblia wala gyud magngalan og Roman Catholic Church, maoy haligi og sukaranan sa kamatuoran. Sunod na pangutana. Uy, sige man itatangtang tinaibo. Sunod na pangutana. Nagisbot ka og libro nga itong page 119. Ningon ka nga ang Catholic Church nagsugod sa panahon ni Constantino. Nagsugod. Anya imong gikuklo ang tungod sa word nga start. Kana bang start mao na ba nang founded? Okay, wa man ko mulitok og start founded ka na. Ningon ka, anak ko Objection. objection founded ba? Kaya nagisbot man ka nagsugod. Ang pangutana ni Bro Patrick Radal, nagsunod sa imuhang ipahayag ko kanina, nag-discuss ko nito start. Ang pangutana, mao ba na ang pagtukod? Okay. Sumala sa inyong libro. This is the start of the Roman Catholic Church. So, Tapos na. bro, klaro ko na ito, bro, kaya naman ko sa itong rules, ang categorical na pangutana, tawag ko yung categorical. So, mao ba na ang pagtukod o hindi? Oh, mao ba? Okay. Yes or no? Kana. Okay. Walay problema kung mao ba na ang pagtukod o dili. Objection. Yes or no? 13 AD man ang gibutang diri. This is the start of the Roman Catholic Church. Naara nimo, para nimo, kung mao ba na ang pagtukod o dili. Basta kay matod pa dinhi, 313 AD, this is the start of the Roman Catholic Church. Klaro na ko ha, kay kategorikal mong dito akong pangutana. Kana bang pag-ingon diha ba sa page 119 na imong gigamit ba? Mao ba na ang pagtukod? Ewan ko, ang pagtukod di ba? Pagkaon di ba? Mao ba na ang pagtukod o dili? Mao. Okay, tubag. Sa inyong libro, mao yun? Dere, mao bitaw nga nagkasungag ang inyong libro. Kaya naamoy libro nga 33 AD, naamoy libro nga 313 AD. Mao bitaw nga gitawag og Babylonia. Confusion. Kay mismo ang inyong mga kadaguan, wa na magkasinabot sa ilang mga sinulat. Mato dere, after what happened to the church, after Edict of Milan, 313 AD, this is the start of the Roman Catholic Church. Mao bitaw na akong gisungag nga ang 33 AD, wag yung Roman Catholic Church diya. Kay 313 sumaras yung libro. Ningon siya nga ang 300 AD daw mao kuno na ang pag-start sa Catholic Church. Karon nagisbot siya ni Saint ni Bishop Ignatius sa 100 AD. Karon asa may sakto na karon sa among gid nagtungkol ng Katoliko. Panahon ni Bishop Ignatius sa 100 AD o katong panahon ko sa Tino sa 300 kay mo biyang gisbot. Nga nagisbot na Katoliko sa 1st AD na karon nagisbot na sa 3 AD pag-start sa Katoliko. Asa mo sakto? Okay. Okay. Sakto ni inyong duha ka libro. Sakto ni silang duha sa ilang kagalingon panabot. Mao ni problema ninyo. Mabitaw nga gisungag ka nako. Sakto ni inyong duha ka libro sa inyong kagalingon panabot. Nga naman, sumala sa inyong usa ka libro 110. Atong tanaw no, in history the word Catholic was first used by Saint Ignatius of Antioch in the year 110 AD. Unya sumala sa inyong nga usapod ka libro 313. This is the start of the Roman Catholic Church. Mao bitaw na ang unang Timoteo 3:15 against gyud ko nga di na Roman Catholic Church. Ako nang gisuta daghan og mga Ayaw dito mo.
Dari na lang siguro yung natugunitan eh. Matang-tang siya. Mo lagi. Bisa di siya putang tang Kaya nga lang natin, dari na lang. Okay. Anaw na siguro. Ano na lang, pwede makuktan. Okay. Okay, so mao ni problema sa inyong mga libro. Kaya ang inyong mga libro nagasupak na ay usa dito ningon nga 110 nagamit ang word Catholic, napoy usa diri nga Roman Catholic Church nag-start after sa Edict of Milan 313. Mao na problema ninyo. Mao mo ganay problema na mo kay nagkasupaki sa 110 AD si Bishop Ignatius nagsulti ba start sa ang Catholic Church? Sayop ang pangutana. Uy, kaya man kumingon dito ang 110 start, dili man ko nagbasa sa start. Objection. Objection ko Mr. Muda, counter objection ko. Objection. Objection drag Patrick. Ingon siya nga mao ana siya nga nagkasupaki kanong si Juan. Akong giklaro, nagkasupaki kanong kang Ignatius o katong Milan sa 119 o atong Bishop Ignatius nagkasupaki kanong. Mao pa akong gipangutana kung katubang panahon ni Bishop Ignatius, mao ba kahasad ko ang pag-start? Okay. Mao ba ang pag-start o dili mo ra? Okay. Counter ko Mr. Moderator. Ayaw ko pangitaig word start sa usa ka libro nga wa nako lito ka ang word start. Diri pangutana sa usa ka libro nga milito ko og word nga start. Dili pangutana ayaw dito. Wa man kumingon nga na-start dito, dili man ko nabasa. Ayaw ko butang-butangi. Karon sunod na pangutana ni nako. Sunod na pangutana. Kato bang Bishop Ignatius pagtuko to o pagngan? Tubag, pag-describe ra sumalas inyong libro. Pag-describe ra ba? Objector, Ay, objection moderator kay kategorikal. Mr. Moderator, ayaw pangutana wa gyud. Kategorikal ang pangutana. Wa ko nang pangutana describe. Ano mabot na describe? Kanabang katubang panahon ni Bishop Ignatius, pagtukod ba to o pagngalan? Okay. Ayaw describe. Okay. Tubag, tubag Mr. Moderator. Tubag, ano man, wala man maghisgot na pagtukod, describe may gihisgutan. Anong patubagon ang kunin mo sa usa ka pulo nga wa na ko gilitok? Describe the church ang gihisgutan. To describe the church, nya matod pa din ingon dire, this is the start of the Roman Catholic Church. 313 man ang inyo ha, muna ka naglibog yun mo. Ingon ka ganihan na nagsugod ang Katolik 110 bishop panahon ni bishop ingon ka ganihan gawas na sing baba nya yana na siya gigamit na sa Kagmilan 300 AD mo nang ingon ka kanabang unsa may mabasa diya sa diya ni Bishop Ignatius pagsugod kay mao na yung termino ganiya o pag-describe Okay, tubag, sumala sa basa. Describe ra. Ano man, Catholic means universal inyong declaim nga kamo. Catholic means universal, nag-refer sa mga magtotoo, giangko ninyo nga kamo mo na nga gi-describe niya ang mga katawhan, pero ang word nga Roman Catholic Church 313 sumala sa inyong libro. Sumala sa inyong libro. So buta na. ingon siya nga ang word kuno nga Roman Catholic 313 ang word na sa yaha dili na sa pag-start karon ang sulod nga butan na mao ni gamiton nako ang imong katong nag-ingon ka nga ang 1 Timoteo 3:15 mao ang wala mag-isgot diha wala ningon ka nga duway mabasa diha nga sukaranan sa kamaturan ang Roman Catholic ningon ka karon nigamit ka og kining gitawag og Kristohanong Katilimban Kristohanong Katilimban nag-isgot ba og iglesia nga sukaranan sa kamaturan ang Kristohanong Katilimban o wala nag-isgot ba nga kana tinukod ni Kristo ang sukaranan sa kamaturan nag-isgot o Roman Catholic nag-isgot ya wa Tubag, masabot. oy ayos Masabot ka nag-isgot nag-isgot o wala categorical yes or no Isgot pa wala. kana Okay. nag-isgot o wala Naghisgot gihapon Mr. Moderator kung imong sabton. Naghisgot gihapon. Ngano man nato dire si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila sa relihiyon. Relihiyon ang gisgutan, mo man atong tema ron. Ingon dire, makatoliko ni uban nga atong giakatbang. Ni ani siya isip hari sa gingharian sa kamaturan. Mao nga bisag kinsa nga abli og matinud-anon nangita sa kamaturan, iya selfish na po kayo mo kay ang kuno ninyo tanan. Nagingon man kang nag-isgot basahi daw ko ang nag-isgotan niya kaya usawa man pag-isgot kung way mabasa
Sige, kaniingon man ka nga nag-isbot, basahin ko nga Roman Catholic na diha ang gipasabot. Basahin ko Roman Catholic. Daog na. Basta makabasa ka Roman Catholic, unya, kaniingon sa na itong pagsabot, kung may babasa. Pasabta ka, para babasa, para makasabot ka. Okay, tubag, gisugo man ko nimo. Oh. Ako sugo pangutan na lang. Pangutan na ko, basa Basta ako. pangutan na. So imo kung gisugo nga pabasahon. Sige, ako Basa ko nga Roman Catholic ang mabasa, mauran ako. Ano mo sa Mr. Moderator? Akong dawaton, ano? Sugo mo na, di mo na pangutan na. Time. Okay, salamat no sa inyo ha. May dito nga pangutana o tubag. Nga karon, ang hinaputa sa pagbarog sa mong affirmative side. Pila to bro? 10. Ribatal parehas siya. Cheese na lang. Oh, yes. Sige bro, Patrick. Si Kanstani o ribatal pa ko? Si Kanstana. Ribatal pa ko. Ribatal pa ko. Si Kanstana. Nyahuman ko si Samin, si Kanstana yun. One stand rin. One stand lang siya. Sige, one stand lang. One Ya, stand. ang cross na ko ni mo, Ay, simple ana lang. ako. Kayo, sa kuan siya dili to si Kanstana, sa iyo si Kanstana. One stand na ta. O, mara siya. Kani kay kuan ni nako kanang wala man kay si Kanstana, kay kung wala tag si Kanstana ang mahitabo manggod, si Kanstana pa ribatal pa ko. Unya human na ko si Samin siya, human niya diyan ako mo question. Nana ba? Pero sige na kuan na ni siya kanang question na ta. Ribatal ako. Nya ana. Salamat kayo Mr. Moderator, ug salamat kayo sa atong igsuon nga usa ka sabadista si Brother Ralph Lo Chavez ug ang iyang mga kauban ug si Pastor. Mayong hapon ya Pastor. Unya mao ni karon nga ang among gidebatihan ang Iglesia Katolika Apostolika Romana o gitawag na tong Catholic Church kuan ba ni siya sukaranan ba ni siya sa kamatuoran. Gipibahan ako ganiha. Ibot bro, ibot. Okay, ibot eh. Sorry. Bisag kuan siya. Hello. Gipribahan ako ganiha, gigamit ako ang 1 Timoteo nga dunay iglesia diha nga sukaranan sa kamatuoran. Ako yung gipangutana ni Brother Ralph, kana bang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran diha tinukod ba na ni Kristo? Uy, sakitan man siya mo dagtubag. Murag dili pa kayo katubag og tarong si Brother Ralph, moingon man siya sa imo ra ng pagsabot, dili kayo niya klaro ang tubag. Kung tinukod ba na ni Kristo o dili. Mao na nga nilaylo, gipahayag si Brother Ralph, daghan kay gipahayag si Brother Ralph. Akong gipangutana si Brother Ralph nga naa ba kay mabasa diha sa Kristohanong katilingban suma sa imong giingon nga wa nagisgot diha og Santa Iglesia naa ba kay mabasa diha nga Roman Catholic na. Uy, wa may mabasa si Brother Ralph kunya karon daghan kay gisaysay si Brother Ralph nagisgot siya og meeting bongko. Uy, anong dili man nila atong didebatihan nagisgot man si Brother Ralph atong Constantino. Kinsa naabot man si Constantino ni si Brother Ralph katong ganiha niya nagisgot siya sa Milan. Di wa man may nagdebatig Milan. Uy, ang among gidebatihan dukon unta ni Brother Ralph nga kanang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran iyan ang dukon nga dili na Katoliko o dili na tinukod ni Kristo o dili na bakat ang tudlo ana. Mao ta nay dukon ni Brother Ralph. Sus naabot man si Brother Ralph anang niabot siya nang about sa kamatayon, det naabot pa siya sa Santo Papa, naminaw di ko niya ganiya. Daghan kay siya naabtan sa Santo Papa, wa may nagdebate og Santo Papa. Wa sa may nagdebate about Milan, wa sa may nagdebate about Constantino. Unya karon labi nang wa may nagdebate anong start. Kana din adto sa mua, natukod na among balay. Unya start pa na ko nga paglakaw. Pasamtol na, mao pa to pagtukod sa balay pag start na ko lakaw. Ayaw nang word nga start nga mauna na ang pagtukod. Kan ko nung kanang gitukod na Roman Catholic sayop to. Wa ko na pabarog na daghang gitukod Roman Catholic. Usaray iglesia nga gitukod ni Kristo. Ang Roman Catholic. Unya kanang Katoliko nga gitukod ni Kristo nga Roman Catholic, mauna ang sukaranan sa kamatuoran. Mao na nga ako di siyang ipangutana. Unya karon dagdag pa kay naabot si Brother Ralph, naabot pa tong asawa-asawa. Church leader daw, asawa-asawa. Wa man taon na debate Brother Ralph og asawa-asawa oy. Wa man taon na debate na ibon si church leader niya asawa-asawa, wa man na debate ng asawa-asawa. Na inyong pare lagi wala gina asawa. Wa gyud ka na debate ana. Ang atong gidebatihan, buko nimo nga ang Catholic Church dili siya ang sukaranan sa kamatuoran. Ya kanang iglesia kay tinukod ng Kristo, dili siya sukaranan sa kamatuoran. Mao bitaw akong gipaningin si Brother Ralph nga gilaglag malagi ng Roman Catholic. So siyo na to tinukod ba ng Kristo? Oh,
ato sa nang tan-awon, kaya waman ako tan-awa, lahi ang Roman Catholic o Roman Catholics. Basig ang ilanglag ng membro ra, Catholics. Labi is, ba atong tan-awon, lahi ang Roman Catholic Federal o lahi ang Roman Catholics. Mao na ato yun ang iklaro. Unya ikadua, gisaysay ni Brother Ralph ang 110 AD ni Bishop Ignatius. Wa man taon ta naabot oy, naibong man ko ni Brother Ralph naabot sa describe. Wa man taon ni describe. Oy, ang among ginibatiha nga sukaranan balis kamaturan iglesia dili tong describe. Mo na nga wa man ta nagdebate Brother Ralph o describe. Mo na ako yung iklaro nimo, ako yung itudlo nimo nga ang atong ginibatihan nga ang Katoliko maoy sukaranan sa kamatuoran kay kana tinukod ni Kristo. Sus na ibong ko ni Brother Ralph naabot man sa describe. Usahay alimungawan na lang tagapil kay nga naman naabot man og describe. Oy. Unya karon naabot pa siya og relihiyon. Ano nagisgot man siya relihiyon nga katong relihiyon nga gisgotan niya atong taginan basahin ko nung nga Roman Catholic na diha. Ang ato punto, Brother Ralph, about ragyod na kanibang Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana, dili siya ang sukaranan sa kamaturan. Maura na imo diha nakapokus. Kaya kung maabot ang reliyon, dagang reliyon. Magtuki-tuki pa ta. Mo na nga, susikwan mo dyan imo na bungkagon, mo na imo papel. Unya, karon naabot na sad ka sa start, aw kaning death. Unya na, abot na sad ka sa ako sa nipaningan nga ang Catholic Church dili sukaranan sa kamaturan. Aba kay mabasa nga Brother Ralph, aba kay mahatag. Wasad siya mahatag. Naabot mas na laglag nun. Nahibuang ko nun, naabot man siya sa laglag-laglag. Uy nga, dili man niya ang atong gidibatihan, dili about laglag-laglag. About ni sa atong gidibatihan, na kanabang Catholic Church, dili ba na siya sukaranan sa kamaturan o sukaranan ba na siya sa kamaturan? Diha rata na punto. Inya imo nang gubon. Gup ato kay wa man to nimo matandog ang World Almanac and the Books of Pag kamatuoran, libros kamatuoran, World Almanac and the Books of Pag ang Katoliko tinuko ni Kristo. Unya gupo na nimo nga kanang 1 Timoteo 3:15 diha nga iglesia nga sukaranan sa kamatuoran dili na tinuko ni Kristo. Gupo na nga dili na sa tinuko ni Kristo. Kanang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran diha sa 1 Timoteo 3:15. Kay kung magubagan ni Brother Ralph nga kanang 1 Timoteo 3:15 dili na tinukod ni Kristo diya nga sukaranan sa kamatuoran, ako na, daog kita, magsabadista ko, magpastor pa ko. Pero waman mabasa. Manay mong gubon. Kunya, kana bang ako siyang gibalik-balik yung pangutanag, iklaro yun. Kana bang 1 Timoteo 3:15 nga, ang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran, tinukod ba ng Kristo? O dili? Nanong dili manggib kakakuan? Wala ko niya na nga, kanabang 1 Timoteo 3:15 sumasa sa akong pagsabot. O mo ko nang tanag inana nga sumasa sa akong pagsamot. Tinukod na ni Kristo dili. O mo niya na sumasa sa akong pagsabot. Ang akong gipagtanag Brother, kanabang 1 Timoteo 3:15 iglesia nga sukaranan sa kamatuoran tinukod ba ng Kristo o dili? Mao na gina ang kategorikal. Wa gyud ko nang utana nga Brother, kanang 1 Timoteo 3:15 Brother, sumasa sa akong pagsabot. Kanang iglesia sukaranan sa kamatuoran dia sumasa sa akong pagsabot ha, sumasa sa akong pagsabot Brother ha. Wa ko niya nga kita may nagtukod na si Kristo, dili. Wa ko na sumasang pagsabot na. Ang akong pangutana, ang iglesia na sukaranan sa kamatuoran, tinukod ba ng Kristo o dili? Wa ko ni pakapin og word nga sumasa akong pagsabot. Nangutana ko ni Brother atong libro. Katong Catholic dito, babasa man to nga si Kristo ang nagtukod. Sos anto pa Brother, sumama sa pagsabot, wa ko nang tanan. Mabasa dito ba nga si Kristo ang nagtukod? Maura gyud ang pangutana, mabasa ba dito o dili? Maura gyud na ang akong pangutana, pero ang kang Brother sumama sa imong pagsabot. Wa ko nang tanan nga Brother, kaning word man naka gamiton ni nako tubagan ni kini bang Katolik diri. Kinsa may nagtukod sumama sa akong pagsabot? Wa ko nang tanan na sumama sa akong pagsabot. Ang akong pangutana, kini bang World Almanac, kinsa nagtukod ni sa Katolik sumasa mabasa sa World Almanac ang Book of Pag? Si Kristo dili maura. Wag ko nang tala sumara sa pagsabot o bagon man ako sumasa sa pagsabot ha. Wa, mao na nga layo kaayo ang tubag ni Brother Ralph. Mao bitaw igsuon ni nato, mao na nga nangandoy jud ko nga makuan kanang mangandoy jud ko nga si Brother Ralph mayagan. Okay, salamat po Patrice sa imuhang
kay kaduhan imong pagpamatuod sa pagtima sa Okay, salamat Bro Patrick no sa imong pagpamatuod o sa among tima. Unya ready na ba nga Bro Patrick sa imong pagtubag? Unya ikaw Bro Ral, ready na ka sa pangutana? Okay. Kung mutingog ka, magsugod na ang imong oras. Okay. Gipagawas nimo si imong baba nga usara gyud ang Roman Catholic Church nga gitukod ni Kristo. Mo man imong pamatuod karon. Usara gyud ang Roman Catholic Church, usara gyud nga Roman Catholic Church ang gitukod ni Kristo. Mao ba ni nga Roman Catholic Church ang laglago ni Kristo kay usara man diay? Tubag, mo ni ako tubag ha. Dili na mao ang laglagon og ang katong Katoliko nga kategori kala dili na ang maong laglagon. Ang akong pasabot basta Roman Catholic na tinukod ni Kristo, dili to laglagon. Pero kung doon na kayo mabasa nga Roman Catholic na laglagon, dili na tinukod ni Kristo. Katong ang akong disputan, katong tinukod ni Kristo. Kanang Roman Catholic na imong gipasabot niya, dili na tinukod ni Kristo, kay malaglag man. Pero kaning amo Roman Catholic, kaning Katoliko yun, tinukod ni Kristo, dili malaglag. Sunod na pangutana. Pangutana ko ra. Mao lagi. Kay dili man di ay malaglag para nimo sumala nimo kay di man di ay malaglag uyon ka nga akong mabasa nga laglagon pildi na ka. Kung makabasa kag laglag niya, di sa kumuyon, laglag. Pero kung mabasa ka diya nga, kana pang Katoliko nga gitukod ni Kristo, malaglag na, kana muyon ko. Kung kanang gitukod yung Kristo. Pero kung wala ra na, wala diya mabasa diya nga di tinukod ni Kristo, imuha na ng word na laglag. Okay. Okay, sunod pangutana kay di man ka mauyon nga laglagon. Matod pa din what happened to the church after Edict of Milan 313 AD? This is the start of the Roman Catholic Church. Bakak ni o tinuod? Tubag. Kategori Kaya wala dito tubag lagi. O pagkategori, tubag. Tinuod na ang imong pagsabot may dili tinuod. Tinuod na ang libro. Kay amo nga magala. Pero kanang imong pagsabot mao dili tinuod. Nganong dili tinuod ang imong pagsabot? Lahi ang start of founded. Mao tan eskwela ko pag elementary. Pag eskwela na ko elementary lahi din ang pag-start o pagtutukod. Mao na siya ang pagtukod. Dili na ang maong pag-start yun nga. Dili ang pagtukod dili panahon sa 331 AD. Kaya mismo naghisgot kag bishop 110 na sad. Mao na nga sunod na pangutana, dili na ang imo pagsabot may dili na kuyunan o kanang libro uyunan na nako ang imo na pagsabot may dili na kuyunan. Okay, matod pa nimo imong uyunan kaning imong giuyunan karon nga 313. This is the start of the Roman Catholic Church. Kaning imong giuyunan, imo pang supakon o dili na? Kategorikal. Tubag, ako bang supakon ang akong giunan sa libro? Di ko mo supakan na kay libro na namo. Ang akong supakon kana lagi mong giunan una. Kanang imong pagsabot sa libro ba? Kaya wala mo nagkahaom sa ang imo mo nahuna og sa libro wa nagkahaom. Mo ni akong imo pagsabot mo akong gisupak ang libro wala ko na supak na kay hamuam na Katoliko man na. Kami may mo pasabot nimo kay hamuam na. Kami may pasabot nimo. Okay, kaya di naman ka musupak nga 313, this is the start of the Roman Catholic Church. So imo na ning gidawat. Gidawat o dili? Kung imong ihatag Bisan ako yatag. mo ni ato pag dawaton ba ako ni kung imong ihatag dawaton ako. Karon ang dugan akong tubag mao ni. Kategori Dawaton lagi mo lagi dawaton ako. Ihatag dawaton ako. Mao na Sa imong question bro. Wa bang kumingon kay imong itunol kay imong dawaton. Ay na dawatag akong itunol, wa Ako gani. na magdawaton. Mao gani. Clarification lang ni Mr. Moderator. Clarification lang ni. Uyuna na ba niya ni nga di na niya supakon nga 313 AD, this is the start of the Roman Catholic Church. Tawato ka bro, dili. Oyunan ba? Mayan ba ta? Oyunan lagi na akong libro. Oyunan gid na akong libro. Wagi supak anang libro nga oyunan gid na ako sakto man. Ang dili sakto ang imo laging pagsabot sa maong libro. Dili lagi dili na ko oyunan. Ang libro sayon na kina sakto kayo na ang pag-start pero dili na mawang pagtukod. Lahi ang pag-start, lahi ang pad. Palitan na ba nga nagtukod ko karon og kuan. Kanang nagtukod ko og kanang building. Pagtukod ako building na ay gym. Karon, pagtukod sa building nga na ay gym, o pagpasabot na lahi start na ni nag-jogging-jogging dia bago pa tukod lahi lagi ang pagtukod lahi sa lang
pagsugod, ako na pagdagan ba, start. Okay. Unsa may definition sa word nga start? Mao'y pagsugod o unsa may definition? Mao'y pagsugod o nagsugod na? Ang start mauni definition. Unsa may definition sa start? Diha na siya, pero mao pa ang iyang lagi. Diha na siya, natungkol na siya. Natungkol na siya ug ang iyang pag-start sa maong lugar Milan sa kuan sa Roma. Diha ang pagsugod sa pag-start sa Kristiyanismo. 351 AD. Ang pag-start sa Kristiyanismo sa 5 minutes. 5 minutes. Okay, salamat mga Patrick sa imong pag-ibas sa mga pangutana ni Bro Ral. Okay, Bro Ral, hindi na tayo bro. Okay, sa imong negative. I-open ra imong Cebuano Dictionary sa start. Ribatal na. Si Mari. Cebuano Dictionary sa start. Panihaw, ribatal. Finish na. Oo, sa mga question palagi. Sige Bro Ral, sa imong ribatal. 10 minutes. Okay, sa makausa mayong dapit sa kagabion kay gabi na magani padulong. Ganina hapon-hapon pa to karon padong naman gini gabi. So karon mga higalat mga kaigsunan, inyong nadungog nga ang akong kaatbang uyon ra gyud siya aning libro nga 313 this is the start of the Roman Catholic Church pero iyang gidungagan. Ang akong pagsabot iyang gisupak. Klaro man is ilang libro. Start. Lahi man pud iyang definition sa start. Kay gusto man niya ang start hinuon niyang founded. Bawal pagtukods building. Karon mga higala, naputol ang ako nga rason kaganina. Ngano, naabtan man po sa oras. Kaya nga naman, ganina dito, ang word Catholic na gigamit ni St. Ignacio sa tuig 110 AD, wala siya mag-refer sa ngalan sa Roman Catholic Church na mao'y claim nila. Kundili, nagpatinaw lang si St. Ignacio sa mga Kristohanon na gitawag og Catholicon Universal, dili ang iglesia kun ngalan. Karon, nakatawa ko sa akong amigo. Yan naman kita sa noon. Wa man ta nagdebatig obispo, wa man ta nagdebatig asawa, wa man ta nagdebatig relihiyon. Naunsa naman yung akong amigo in town, oy. Gigamit to na akong tanan isip pagguba sa imong tema nga ang Roman Catholic Church kung Iglesia Katolika Apostolika Romana dili mao nga iglesia ang haligi og sukaranan sa kamatuoran nga naman kung atong iatras ang unang Timoteo 3:15 nagisgot man na nga ang mga leader sa simbahan kinahanglan usaray asawa nya kainyo di man gid mga asawa di gid muhaon. Unang hisgot ko anak pagguba sa imong tema wa mi magtimag Babylonia clarification gani ako nga ang iglesia ba nga gitukod ni Kristo ug ang iglesia nga haligig pundasyon sa kamatuoran tawagon ba og Babylonia kagrinduan ana nga argumento di masabtan ako ganang gibinir tuldo nga argumento aron imo masabtan clarification na kay kung gitawag og Babylonia ang iglesia nga imong gipamatud-an dili na mao nga iglesia. Ikaduha, wa may magtimag laglagon. Pagguba dayto nako no. Ang iglesia Katolika Apostolika Romana laglagon man mo di pasabot dili na mao nga iglesia ang gitukod ni Kristo at the same time dili na mao nga iglesia ang haligi og sukaranas kamatuoran kay laglagon man. Mingon man nun, wa may magtimag laglag, wa may nagtimag Babylonia. Tuplon man nimo ang akong pamahayag. Mao na nga niining tumura mga higala ug mga kaigsunan, ako gyud ang napruweba nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana dili mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo at the same time dili pud na mao nga iglesia ang haligi og pundasyon o sukaranan sa kamatuoran. 313 ra gani. Unya ipahaom nimo sa unang Timoteo 3:15 nga 61 to 64 AD. Pangangkon man na, pamakaksagol, pamasangil man na. Mga kahigalaan o mga kaigsunan. Mao na, naniining mga puntuha, wag yun kapabarog sa tima ang akong amigo. Gani, pertinyang hilak aniyo. Ingon dre, si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila sa relihiyon. Makatoliko ni uban nga atong gikaatbang ni ani siya isip hari sa gingharian sa kamatuoran. Mao nga bisag kinsa nga abli, matinud-anon nga nagkinabuhi sa kamatuoran iyaha. Selfish naman po mo kayo. Ang kono ninyo, ang Biblia inyo. Ang kono ninyo nga kamoy gitukod. Ang kono ninyo nga kamoy haligig pundasyon. Samantalang nagkasungad mo sa inyong mga bisahon. Mao na mga kaigalaan ug mga kaigsunan ang affirmative, wa gyud kapabarog sa tima, wa gyud kapamatuod sa tima, bisag gamay na lang. Ato pagining tanawon dinhi mga higala. Dinhi.
Usa ka Biblia gyapon with reference man eh. Bible with reference. Atong tanawon din mga higala. Ato ning tanawon. Church, the entire group of people who believe in Christ. Tanawa pero sila makabasa lang church kami na. Pero sumala sa Biblia, sa iyang nga definition, the entire group of people who believe in Christ. The entire group of people, Katoliko rin nagtuo ni Kristo. Katoliko rin ba na nagpamatuod og Kristo? Katoliko rin ba na nagsimba og Kristo? Kadaghan nagsimba og Kristo. Girefer ni siya the entire group of people. Pero mao lagi na saon magini nga kinaiya magini nila nga mga angkon nga sila makabasag church kami na makabasag Biblia amo na puro lang gid pangangkon mga higalag mga kaigsunan pero wa gyud pagpamatuod sa Biblia nga naman ako gining balikon pertiliguna ani si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila supakan ni inyong Biblia ingon dire sa relihiyon makatoliko ni uban nga atong gikaatbang klaro gid na ingon dire ato paging padayunan ni anhi siya isip hari sa gingharian sa kamatuoran mao nga bisag kinsa nga abli og matinud-anon nangita sa kamatuoran o bisan kinsa nga magkinabuhi sa kamatuoran iyaha mao ni mga kagalaan o mga kaigsunan ang dako nga problema ang unang Timoteo wa gid na muhaom sa ilaha nihaom na silahang pagpangangkon unya karon kinsa may tinuod katon 110 o kanang 313 pulos na tinuod para sa inyong mga magsusulat pero problema na kay nganuman nagkasunag man para sa magsusulat tinuod to para niya para sa usa ka magsusulat tinuod to para nila ang maayo ana sabuton ninyo ang inyong mga magsusulat nga ang ilahang mga sinulat dili magkasumpake karon yun ka bub'a ang World Book World Almanac bungkaga bub'a diferensya man na nga naman ingon gani inyong Biblia mas ligon pa ni kay Biblia gyud na si Kristo wala mo anis pagdalag ngalan o bandila sa relihiyon makatoliko o dili unya kamo gabuot-buot mo nga Roman Catholic Church was founded by Jesus Christ samantalang wala di ay mao na mga kagalaan ug mga kaigsunan nga niining taknaa ako moingon nga wa gyud kapabarog ang afirmatibo sa tema nga iyang gipamatud-an nga ang iglesia nga gitukod ni Kristo nga iyang ginganlan Roman Catholic Church kun Iglesia Katolika Apostolika Romana kay nganuman wala gyud mabasa sa Biblia kaduha dili pud na mao nga simbahan ang haligi og sukaranan sa kamatuoran wa ko problema di na lang ko moingon nga ang Biblia si Kristo nganuman managhan ang tema diha ra gyud ko imong tema musupak na dili gyud na Roman Catholic Church period kung dili man na ang simbahan si Kristo man ang Biblia man managhan ang tema managhan ang imong pangutana sa ako mao na nga diha ra gyud ko taman nga kana dili Roman Catholic Church diha ra pud kataman mangutana sa ako pila na oras dong okay 2 minutes man diay ato paging padayunan mga kaigalaan ug mga kaigsunan kay sumala pa sa usa ka version sa Biblia nga ang simbahan nga sakop ni Kristo mao ang simbahan nga nagtuman og sugo ni Kristo kung ang imong simbahan nga gipasakupan nagtumag sugo sakop ka ni Kristo kung ang imong simbahan karon nga gipasakupan matinud-anon ka sa kabubuton ni Kristo iya ka ni Kristo sumala sa ilang Biblia imo pa nang supakon ang kuno na malangin niyo tanan kuwang na lang mo ba mo angkon nga inyo na puning kalibutan inyong Biblia inyong simbahan gitukod inyo man ang claim madugay mo ingon na pud mo amo ning kalibutan delikado na daghana mo mao na mga kagalaan ug mga kaigsunan naabay simbahan nga haligig pundasyon laglagon naabay simbahan nga haligig pundasyon tawgo Babylonia wala buti pa sa buti lagi na mao nga simbahan di kay mingon ka nga wala to sa tima imo manggipotol mao na mga higalag mga kaigsunan wa gyud ka matuod ang akong kaatbang giapay usa ninyo ka libro Sacraments by Fides Maria Lourdes If Carlos ingon dire atong tanawon unsa gingon dire umao ba gyud ni nga simbahan ingon dire later in the year 313 AD when Constantine the Roman emperor officially recognized Christianity as religion certain development evolved firstly Constantine gave the bishop from the Greek Latin variation of episcopos permission to expand their authority. Kisay naghatag authority? Si Constantine.
naghatag og authority. Ingon pa dire. Authority and to act as magistrates in their local communities. They were also given permission to wear distinct apparel or garb of office. Daghang kayong salamat. Okay, salamat Bro Rod sa inyong negative stand. Kunya ang hinaga sa ato ang process examine ni Bro Patrick. Salamat kayo Mr. Moderator ug salamat kayo sa atong amigo nga sapadista nga si Brother Ralph Luchabes. Sorry na. Ang akong pangutana Brother Ralph kay nagtuman man kamo og sugo sa Ginoo. Nagsugo ba ang Ginoo nga kini ang iglesia nga gitukod dili sukaranan sa kamatuoran? Okay. Objection ko, Mr. Moderator. Objection ko. Objection gani ko. Ngano man, wala man ko mag-refer sa amo. Niingon ko, sumala sa inyong Biblia nga ang iglesia o simbahan na nagtuman og sugo sakop ni Kristo. Wa ko mingon nga kami nagtuman og sugo. Foul man na. Counter objection Moderator ha. Nagisgot ka ganiha nga ang ilanan sa katawan sa Dios kadtong nagtuman sa sugo. Kadto bang nagtuman sa sugo? Mao to. Na nagtuman sa sugo. Karon nagsugo ba di si Jesus na ang iyang gitukod lagi sa dili sukaranan sa kamatuoran? Nagsugo wala. Mao. Kategorikal na. Okay, katong word nga dili, wa gito nagsugo. Katolikal Mo gani ko, kategorikal gani. Okay. Kato lagi siya. Katong word dili, wa to nagsugo. Nagsugo wala. Ang categorical Bro. Okay, paklaro yan pa na Mr. Nagsugo na. Nagisgot ka nga ang tinuod nga katawan sa Dios kadtong nagtuman sa sugo. Karon nagsugo ba ang Dios nga ang iglesia nga iyang gitukod dili sukaranan sa kamatuoran? Nagsugo o wala? Kana, nagsugo o wala? W-A-L-I. Tabag. Wala. Tabag. Nagsugo si Kristo nga ang Wala. iglesia nga sukaranan sa kamatuoran nagtuman og sugo. Sumala sa inyo. Objection, Moderator. Sumala sa inyo. Kategorikal ang Sumala sa inyo pangutana. bro. Nagsugo o wala? Nagsugo wala. Tabag. Isa Bro. Naruhon sa nato no ang categorical ipalutaw sa Bro ang imong wala o nagsugo wala o Nagsugo. Nagsugo ba si nagsugo o wala. Tubag. Nagsugo lagi si Kristo nga ang iglesia nga sakop ni Kristo nagtuman og sugo. Sugo na ni Kristo. Na tinanglan tumanon ang sugo. Ya kana nga sugo mo na gipamatud-an sa inyong Biblia nga ang simbahan nga nagtuman og sugo sakop ni Kristo. Tara Bro. ang akong pangutana objection ni Moderator kay wala man garo wa man ko nagutana nga nagsugo si Jesus og nagtuman sugo. Ang akong pangutana ba si Kristo ba nagsugo ba nga ang iyang iglesia nga iyang gitukod dili sukaranan sa kamatuoran? Ayo tong nagsugo si Jesus na ang nagtuman sa sugo wala pa na ari ko sa kung katuban si Kristo nagsugo ba siya sa iyang iglesia kanang iglesia na dili na sukaranan sa kamatuoran nagsugo siya wala mara. Natubag Bro, natubag na nasugo daw Bro, nasugo. So pika na lang bukod sa iyang pangutana natubag. Sunod nga pangutana, nigamit ka o Kristohanong katilingban, Biblias Katoliko. Sige lang bro, sige lang. Nigamit ka Kristohanong katilingban, Biblias Katoliko. Kanabang Biblias Katoliko nga gitawag og Kristohanong katilingban. Gitudlo pa diha nga ang Iglesia Katolika o ang Catholic Church dili siya sukaranan sa kamatuoran, nagtudlo pa sa Kristohanong katilingban nga suma sa imong gisgutan. Nagtudlo o wala? Kategorikal na. Nagtudlo kung atong sabton. Ngano man, ayaw kay dili man ka nagbase. Akong basahon. Objection man ito, dili nagtudlo sa sabton. Ang ako ba, nagtudlo man sa si Kristo. Wala man ko sa nangutana. Objection. Ang pangutana Sa pagsabot. ang pangutana ko Bro, nagtudlo ba o wala? Ang Kristohanong katilingban, ako i-clarify mo Moderator. Nagtudlo ba si Kristo diha sa Kristohanong katilingban o nagwali pa diha nga ang iglesia nga dito po ni Kristo dili sukaranan sa kamatuoran? Mao na ayo tong pagsabot. Wa ko nang utana sa pagsabot. Ang ako pangutana, nagtudlo o wala nga ang iglesia nga dito po ni Kristo dili wala sa dili sukaranan sa kamatuoran?
Nagtudlo kung ataging sabton. Pangutana na nimo ako nang gitubag kategorikal. Nagtudlo kung atong sabton. Kay matod pa dinhi, si Jesus wala magdala og bisan unsang bandila sa relihiyon. Imo man giangkon nga kami gitukod, pero si Kristo wa man magdala. Kundi makatoliko ni uban nga atong gikaatbang ang tanan nga magkinabuhi sa kamaturan iya ha. Mo nang wa gyud magtudlo. Nagtudlo, huwag mo tulad. Sige, sunod na po na. Gigamit mo ang libro na page 119, may tungod ni Constantino. Naghisgot ba dito o nagmeeting ba sila, gisgutan ba sa maong libro nga naghisgot silang iglesia nga dili sukaranan sa maturan? Naghisgot sila dito o wala? Nga ang iglesia dili sukaranan sa maturan? Naghisgot o wala? Tumaga palihog. Naghisgot ba wala? Okay, objection ko Mr. Moderator, objection ko, clarification lang ni. Wala lagi ko ni supak kung doon na may iglesia nga haligi og sukaranan sa kamaturan. Ako nang giklaro. Wala ko musupak anang puntuha. Kung doon na may simbahan nga haligi og pundasyon sa kamaturan, ang gisupak nako kay imong ginganlan nga Roman Catholic Church na. Pero biyon ka nga, brother, doon na ba simbahan nga haligig sa maturan? Wala problema, ug doon na simbahan nga haligig sukaranan sa kamaturan. Ang problema diya kay imong ginganlan bisagwa nga lis Biblia. Naki-counter bro. Counter. Aw, mga tanga, paluap lang ko, paluap. Paluap Christian Maune. Ila bang gihisgutan diya ni Constantine na ang kining Catholic Church dili sukaranan sa kamaturan? Ila bang gihisgutan o wala? Okay. Tubag, wala hisguti dire kay ang gihisgutan after Edict of Milan 313, this is the start of the Roman Catholic Church. Mo ni gihisgutan. Pero mingong ka nga, gisgutan ba diya nga dili? Lahi naman pud sa akong gibasa. Pero ang gisgutan din after 313 sa diha nga si Constantine og si Licinius nagmeeting, this is the start of the Roman Catholic Church. Sumalas yung libro. Salamat kayo. Sunod na pangutana, mao ni. Naa ba kay mabasa diha sa imong libro nga gigamit nga ang iglesia o ang Roman Catholic dili sukaranan sa kamaturan kung wala siya asawa? Basahin ko, kung wala gani asawa, dili siya sukaranan sa kamaturan ang iglesia. Kay mao ni iglesia basawa asawa. Okay. Ako na gito tong gibasa kaganina. Ako na tong gibasa kaganina, Mr. Moderator. Objection moderator, pwede pabasa mo dili. Okay. Ako na gitong gibasa. O yun man ko sa akong pagsabot man sa imo. Nakay objection bro. Objection ako. Atong ipabasa kay iya man daw gibasa. Iya ning basahon ang atong gingon nga makabasa siya nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana may sukaranan sa kamaturan, dili siya mahimong sukaranan sa kamaturan kay walay asawa ang pari. Kung makabasa siya na magsabadista ko, basahin ko palihog nga atong i-challenge sa iyang kuan nga libro. Okay. Counter objection ko, Mr. Moderator. Counter objection ko. Ang akong pamahayag kaganina, nigamit ko sa bersikulo sa unang Timoteo 3, uno nga tupadong sa 3, kay padulong man na sa 15, yatras lang nako gamay. Ang mga kategorya diha, kung haom ba, sa tima nga imong gipamatud-an. Mo nang niingon ko nga dili gyud na kamo, kay nga naman ang inyo di man magninyo. Samantalang Biblia niingon nga usari asawa, mo nang nga dili gyud na kamo, masabot na na. Sige bro, pangutana lang bro. Basa kani sunod na pagkatana. Kay ang ilanan daw nga ang sukaranan sa kamaturan dili ninyo. Hatagi ko referensya o hatagi ko bersikulos Biblia nga nag-ingon dili mahimong iglesia sukaranan sa kamaturan ang usa ka tawo nga dili ninyo. Okay. Mao na bitaw ng bersikulo, walang imo masabti. Mao na ng bersikulo. Nga di gyud muhaom ninyo sa inyong pagpamangkon. Mabasa ba wala maura na. Okay, mao na to siya. Mao to siya Mr. Moderator. Akong klarohon Mr. Moderator kay interrupt man gud siya. So mao na to mabasa. Nga dili gid na kamo. Kay naghatag og kategorya, gitawag og Babylonia, girefer sa Roman Catholic Church. Laglagon, girefer sa Roman Catholic Church. Nya bulihay kas pangutana ganina. Kung atong iatras nagingon didto nga ang mga church leaders kinahanglan nga usaray asawa. Kamo wa mo asawa, di gid na kamo. Okay, salamat. Salamat Bro Oral o Brad Patrick sa inyong minitod nga pangutana og tubag. Unya ani na ta sa closing no? Ya, napa mo ikuan? Pila ka minutos? 5 no? Saon kami sa. Kuan ni Diba? conclusion. Conclusion na ta diretso kay wala na may Siya may una. Ikay una bro. Last na, bro. Ay kami negative. Last, bro. Okay, daghang kayong salamat mga higala sa mga nahibulong diha, sa mga nananaw. Ingon ani gid ni ang kini ni ang kanang
ang debate, laini siya nga pamaagis pag mensahe Bro Patrick. Basi nagtuo sila ba nga nag-away. Wali. Amigo kay niya ni amigo kay niya. Mga amigo ra gyud. So ingon ani ni siya mga kaigalan ug mga kaigsunan. Daghan kayong salamat Bro Makong Mangyaw. Daghan kayong salamat Bro. Bro, daghan kayong salamat. Unya Bro Clyde, daghan kayong salamat og ni Pastor, daghan kayong salamat Pastor. Dito pa ni sa Balamban yan. Yan hilang gyud. Bro Justin Hian ug sa tong igsuon ug sa tanan nga mga kaigalan ug mga kaigsunan sa Campo Church sa San Francisco. Daghan kayong salamat sa inyong pagsuporta. Kuya John dito, daghan kayong salamat ug sa tanan nga mga 3A Media debaters, daghan kayong salamat mga higala. Gani akong ipadayon 5 minutes ra man gyud ni. Nasuta gyud nato nga ang Roman Catholic Church dili gyud mao ang simbahan nga gitukod ni Kristo, at the same time dili pud ni mao nga simbahan ang haligi og sukaranan sa kamaturan. Kay ngano man laglagon gani nya siya ray namulong kaganina nga usara ang gitukod ni Kristo nga simbahan, Roman Catholic Church ra. Buti pa sabot mao ni nga Roman Catholic Church ang laglagon nga gisgutan sa Biblia. Atong tanawon be. Ako ning tanawon mga higala ug mga kaigsunan. Ingon dire. Ingon dire. Ingon dire. Rome give the wine of the fury of her fornication to the nations. Now God's in his revenge give her the wine of the fury of his wrath. Ingon dire. Harlot here refers to the apostate Roman Catholic Church. Napamanilayan Roman Catholic Church nag-refer ang Biblia. Mula ba sa ani, pati naghanag Roman Catholic Church, kamo raman. Gitawag ganing og harlot, babayeng bigaon sa Biblia. Ikaduha, ato paging tanawon, mao na nga ni-prove ko nga dili gyud ni kamo. Bisan gyud yung puga nga wala man ni magtimag harlot, bradral. Wa man ta magtimag Babylon, bradral. Ingon pa gyud dire. Atong tanawon dire. Atong tanawon mga higala. Ingon dire. Ingon dire. The modifying clause who has made all the nations drink indicates the Babylon here is the religious, mysterious Babylon, which is Roman Catholic Church. Mabitaw to nang ingon ka, imurang gilamlam ang imong gitabi. Nga usara man ang gitukod ni Kristo Roman Catholic Church di mao ni, wa may lain gisgutan ang Biblia, wa man po lain gitumong ang Biblia. Ingon pa gid ni. At the time he will destroy the religious Babylon, the apostate Roman Catholic Church. He will destroy laglagon. Kasi may pagkadi man laglagon ang Bisaya sa destroy. Pareha ba ang start? Di ko na mo ipagsugod. Di gid mo ipag-found, di mo ipag-build. Aya hapon na mga higalag, mga kaigsunan. Mao na nanining mga taknaa, wa gyud kapabarog ang ako ang higala sa tema nga iyang pamatudan gani mo gamit isang mga reference namo. Ang among mga reference wa gina mutugot nga ang Roman Catholic Church founded by Jesus Christ. Wa gina mutugot ang among reference nga ang Roman Catholic Church kini ni amoy haligig sukaranan sa kamatuoran. Nagisgot lang na siya. Quotation ba kanang ministry magazine? Quotation na siya sa author. Quotation na sa page 28 gihanay sa page 29. Bago naging unya nga a brief quotation will be given here. Quotation na siya sa usa ka author, dili na siya official mao'y iglesia nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Nining mga taknaa ang negatibo nakaguba gyud sa tema, pero ang afirmatibo wa gyud kapamatuod sa tema nga ang Iglesia Katolika Apostolika Romana mao ang iglesia nga gitukod ni Kristo, at the same time mao ang iglesia nga haligi og sukaranan sa kamatuoran. Gani huyang ra gyud kaayo ang pagpabarog sa ako nga pinangga nga kaatbang mga higala ug mga kaigsunan. Gani balikon ako ang ilahang Biblia nag-ingon iyang pangutana gay na foul man ko, nagtuman ba ka og sugo or nagtuman ba mo og sugo? Wala man ko mulitok na nagtuman ba mi og sugo. Nagbasa lang ko sa inyong libro nga ang nagtuman og sugo nga simbahan mao na ang simbahan nga sakop ni Kristo. Nangutana ka, tuman og sugo ug way nalapas among gituman. Daghan kayong salamat mga higalag, mga kaigsunan. Maayong gabi natong tanan. Okay, salamat Brad sa imong negative stand nga ang hinabuta sa affirmative. Brad Patrick, kung magsugod ka, magsugod na po ng imong oras. Salamat kay Mr. Moderator ug salamat sa atong katbang nga kabadista. Salamat ka, bro. Bro, salamat ka, bro. Unya kanin debate wa gyud ang tabong nabungkag. Ang akong dili mo nanilig na lang ko. Kaya wa makabungkag ang akong katbang. Kay iya tagupon na kining Santa Iglesia Katolika Apostolika Romana
sukaranan sa kamatuoran o dili. Wa man siya nagisgot. Ang iyarang ginisgot about sa Roma, about Constantino, about Babylonia. Mao sa gunay among debatihan. Kung una-unaon gud nimo sa debate manggod, ang papel sa negatibo iyang guon ang akong gipabarog. Unsa man day akong gipabarog? Akong pamatud-an nga ang Catholic Church sukaranan siya sa kamatuoran. Iyan ang guon nga dili sukaranan sa kamatuoran. Sus naabot ng Babylonia. Dili na mo debatihan. Gigamit niya ang libro nga kamilan usa man ka protestante mula pa niya musupat din na sa Katoliko ang kanang libro nga yan di ba gamit na balik-balik siya gamit kanang Biblia nga yung gamit nga musupat niya footnote na siya di-explain niya usa na kakaaway sa simbahang Katoliko na di mo ana mo yan kanunay gigamit ng libro ha ang mula pa sa Katoliko nga kaaway man sa Katoliko mao na nga ako yung iklaro wa jud niya mabungkag ang Catholic Church mao ang sukaranan sa kamatuoran kay nga naman naabot siya asawa wa man mi nagminyuay oy di man taw ni minyuay ang debate iya bang gupon nga ang Catholic Church dili sukaranan sa kamatuoran wa man niya maguba wa man niya diskuti kay ang iya nanong diskutan about sa bilan about sa minyo about sa sugo dili man namo debate pero kaning ako ay bugat-bugat ang 1 Timoteo 3:15 mabasa jud Catholic Church na ang diskutan diya tawa wa man din kabasa nga atong kaatbang mao na gadugangan ang atong pagtuon para magkatoliko na ta kaya nga naman kung huyang gani ang atong pagtuon dili kita mahimong magkatoliko pero palawman ang imong pagtuon makahimo gyud ka nga mobalik sa katoliko gyud ka tanawang libro multiple religious niya dahil niya usanin ka Bible 1 Timoteo 3:15 Catholic Church tara asa to Church the Catholic Church is the pillar and the ground of truth maunay giiskutan sa 1 Timoteo 3:15 unsa di ay ang iglesia nga giiskutan sa sukaranan sa kamatuoran sumaan ning libro Bible sumaan ning Bible Catholic Church ang sukaranan sa kamatuoran kung Catholic Church ang sukaranan sa kamatuoran mamangutana ra mong mga sabadista namo oy kami may sukaranan sa kamatuoran dili mo maoy mo tudlo sa kamatuoran kay kami may sukaranan sa kamatuoran mga Catholic Church mangutana mo namo dili mo mangaway mangutana mo namo kay kami may mutudlo mga Catholic Church kay ang Catholic Church suma sa Bible nga akong gikuan di-explain diri kung kinsa ang iglesia nga sukaranan sa kamatuoran sa 1 Timoteo 3:15 ang sukaranan sa kamatuoran sa 1 Timoteo 3:15 naani Catholic Church is the pillar and the ground of truth English na mao na siya nga klaro kaayo nga wa gyud maguba ni Brad Ralph kay nga naman sakitan siya nga may baw-an niya nga ang Catholic Church tinuko di Kristo dili man niya hisgutan iyang tanang gubon nga dili Katoliko lagi tinuko di Kristo iya ang tagubon nga dili na sukaranan sa kamatuoran ang Catholic Church wa man niya guba ang iya nanong gisgon ang iyang gisgutan ang asawa-asawa sayang ang time kay nga naman gisgutan niya ang asawa-asawa daghang mga Katoliko nagisgot pa siya og kanang patay-patay nagisgot pa siya Constantino nagisgot pa siya mga describe unya nagisgot pa siya og kanang Milan nagisgot pa siya og mga pope nagisgot pa siya og mga unsa ba to pahimuot sa Ginoo dili na permitting brother di ba ingod ko brother ganiha nga kahimutan ko lukas Ginoo kung nagtuoy ko dili mo taon ni debate ni brother dili ni permitting mao na kining debate wa gud nakita gid sa mga tao tanawa tong mga libro isuwat ninyo mga naminaw isuwat gid ninyo ang libro nga gigamit ni brother pinya tanawa laban nito Catholic Church dili sukaranan sa kamatuoran tanawa basahan ninyo maora na ilanan nga ayaw gid pabilin kang Katoliko ayaw balhin sa balista kay ngano man wa sa ilang libro salamat kayo brother